guys, welcome back to my channel. This is Mitchell Ben Balongag. So nakakita ko din na ami karon diri sa kuan guys. Bye-bye haring amalhin migbaka. Nakita ko piso bag kay mura og kuan kay stan madahan kay pagkapiso hare. So natingala ko. Oh, nga kuan kan kinsang mga manok, kinsang bang manok kay ilang gikuyugan ba? Ang manuka lang siyempre ilaging mama, di ba? So klaseng color nga mga manok sama ingon ani nga balakiki na puti ni kasagaran mga color sa manok na apoy color manok na mo ni siya balakiki na apoy kaning aning klase nga color mga bayi nga na itom-itom na ay yellow sa iyang kuan mo ni mga bayi ni siya nga color. So mga gwapa ka ay nga pagka color nga mga bayi. So talag sa amo ni po siya kuan nga laki. O laki na siya nga color nga manok. So ingon anak po siya kanin po nga color nga inane mo ni siya bayi po ni siya kani po bayi ni siya nga manok may pagkaputi-puti na itom yung kapuan kaniha po ni siya o bayi po ni siya itom doon ay puti siya sa pako kani po itom po nga puro itom po siya nga bayi na siya nga mga bayi. So nakaingon ko aning manok og inani nga color nga manok sulaki ra siya pero naa di inani nga manok nga color ngayon ani so bayi daghan po siya kaayong mga piso nga nakita na ko haare nga nagsunod-sunod niya 5 ka buok piso mao din ni siya iyahang mama. Ini pong manuka wala po siya itapay tanawa na iyang ulo lahi ra gid kaayo kung malaki siya kay dapat sa mao ni siya nga laki nga parehas po sila color laki ni siya nga manok nga ingon ani ang tawa ang iyahang ikog sa loyo kaning duha ka buok nga ikog sa loyo so taas mo ni siya laki nga inani. Narang inahan nga ilahang gi kuan ang inahan nga gisunod-sunod ani mga pisuan raw nakaingon ko og laki pero kay laki gid siya nga color na raw laki gid siya nga color kan po ko naka tintian niya nga manok nga mao man gud ni siya ilahang mama bayi bigi nagbarog pero laki yang color nara nan bayi biya na pero color kay niya laki kasagaran binani nga color kay kuan biya mga laki ra biya na bayi biya na kaklaro kay ana kanang iyang tapay anang ibabaw niya laki mag tara nawala na asa na ron gilanat na na amo ang man kuan nara muna ilahang mga piso ihang malang mama tong piso so na-intriga ko pag aya kay mo ng kulura. Kana pong balhibo niya sa luyo sa iyahang sa ikog niya wala po siya taas nga balhibo tanawa ra gud gamay man bubo man gani. So sorry po iyang piso ilang mga piso dire na 5 ka buok piso. Kaya po kay kuya kay nga pagkainahan bakit karon pa ko nakakita nga ingon anag color ilahang mama. Manan mura kog nanawag og mga manok diri nga mura po ning ako mga tagian na abi miha aring bagay haring lumagapan ani amo ang kuan bahinanan og baka ba haring kuan bay dapit sa magapan mo daha mga manok diri god anong ulpo na ako nang nanguro ko tik turo tong manok nga ko no kabayi man na siya kaayo so na-intriga ko ba na-intriga ko kay bayi bigid siya nya murag kakaiba gyud kaay na siya nga manuka. Ana nga color biya kasagaran kay laki ra baya. Shout out ko ni Honey May Pinlock. Sorry kay sis nga ngayon lang kita na shout out. So ngayon ko lang na screenshot din yung yung comments mo. So shout out sa iyo Honey May Pinlock. Shout out Pepper Kid, Junil's TV, Baby Girl Mateo Big Fam, All In, Ate Bibi TV, Sancholicious TV, Lian Vlogs, Edisa Fuentes and Family, Edelmarie Balongag, Robily Vlogs, Elmer Balongag, Friendly Tess, Din Daryl Angot, shout out sa'yo, Sanzu Vlog, Mandarinia Vlog, shout out sorry din kayo nga ngayon ko lang na shout out din yung name yung channel mo. So shout out Mandarinia Vlog, shout out CVTV Officials, Ko TV Family, shout out Pretty Fame, hello musta na Pretty Fame, shout out din sa'yo Salidat Girl, shout out ni Jeannie Kimba, shout out Kyle Lopez, Anil Kulit, Rimaris Vlog and Dian Vlog, shout out everyone and God bless.